Dear Kuya Totoy of Lola Hubad. Where do I begin? Dear Kuya Totoy og Lola Hubad, nagpadangat ko aning akong suliran. Tungod ni sa kalagot nako sa kumbana. 4 years naming kasal mga idol, og naami kambal nga anak. Nga 2 years old na. Pero akong bana, naa na siya anak sa iyang ex before. Nga 19 years old na mga idol. Okay man mi sa iyang ex-GF ug sa ilahang anak. Pero nausap ang dagat sa tanan. Dihang nadiskobrehan ko ang sekreto sa kumbana. Kasapa sa hagok ni Al. Uy, di man sa kumakatuog ani. Ay, nilala man gud siya maayo ba? Uy, ang iyong cellphone. Nisi ka man. Murag na nag-message sa iya ha. Akong kwaon. Uy, ang fingerprint. Akong kwaon yan kamot. Na-open na. Kinsa man ito nag-message? Wala man rin sa text. Sa FB siguro niya. Tawbi. Oh. Kakinsa man yung account? Wa man ko kaila ini. Kang al ka ni. Akong tanaw ng mga messages. Mga animal. Dari-day sila nagastorya sa iyang ex-GF. Kataas sa ilang konto. Mag-backread ko. Pamasahon ko tananing ni Adiri. Kuya Totoy og Lola Hubag, naghuot gyud ang akong dugan sa mga nabasahan ako sa convo nila sa iyang ex. Sa kataas sa akong gibackread mga idol, naabtan ko kadlang. Halos na ng problema namo sa kumbana, ginashare day niya sa iyang ex. Ginalibak pa ko sa kumbana mga idol o gina-compare sa iyang ex-girlfriend. Maayo ba na? O daghan pa kaayo kog nabasahan nga nakapalagot na kog maayo. Good morning ga. Wa ka nagluto? Di ba mas lami muluto imong ex? Ha? Ga, naunsagog ka. Ayaw na paatik-atik pa diha. Nabasa na nako tanan. Grabe ka, Al. Asawa ko nimo. Unya imo akong ginamarites sa imong ex. Gina-compare pa nimo iyang nilutuan sa ako, ah. Hasta pa sa kama. Gimarites pa nimo. So, nanghilabot ka sa kong cellphone? Nagpasalamat ko nga ako nadiskobrehan ang kamaot sa imong kinaiya. Paatik-atik pa ka. Nga wala na mo'y angay pang sultihan sa imong ex. Kay dako na ang inyong anak. Nga kamo na sa imong anak ang magkontakay. Unya dito. Naghimo kag dami account. O gasigi pa mong video call? Bag-ura man na akong dami account ba? Bag-o sa imong mata. Nangahakit pa kagaba sa imong ex. O pagkahuman, nag-video call mo sobra oras. Hayop ka, Al. Demonyo ka. Pahawa sa kong tubangan. Pahawa! Kuya Totoy og Lola Hubag, nasakitan kaay ko sa gibuhat sa kumbana. Og dili gid siya makalimod. Kaya na screenshots na ko ang halos tanan sa ilang convo. Og niya adtong tungura. Nilakaw si Al mga idol. Kaya perti magin akong sukuan niya. 5 days siyang wala ni uli. Pero Atong Friday te. Nilakaw na to siyang. Kay kasabuan mo putong mamaw pangpang. Wa man gani siya ni sulti unsa inyong gawayan. Basta kay nag-angoy daw more. mao ba? Te, kung sa mo yung probs. Unta, magayos na mo iluoy inyong mga anak. Willing mo ko makig-ayos sa imong kuya ba? Pero asa siya? Tuwa na po siguro sa iyang ex. Kung
Sa man si kuya, uy. Diuli ko sa mua. Pero Friday pa lang, nilakaw na ka, dili ba? So asa ka tong Sabado ug Domingo? Lunes naman ta karon. Pwede ba, Joan? Tama na si mong selos. Tama na? Kung ikaw ka hanga kong ganion, malipay ba ka? Minyo na kaal. Pero sigir gyapon kag uwag sa imong ex. Kung in love pa ka tumabayhana, ganun dili naman lang mo magbalik ha? Wala na mi. Usbon ko. Wala na mi. Friends na lang mi. Lus-lus ni mo, Al. Ayaw kong ilara. Kinabasa na ko tanan. Parehas na mo atong imong ex. Mga plastic. Mga hayop. Kuya Totoy, og lola hubag. Wag yun itog anang akong bana. Kung asa siya atong 2 days, wala siya ni uli sa balay. Sakit kay akong dughan mga idol. Kay kabalo kong didto siya sa iyang ex. Karon, gauban tuod mi og puyo. Pero wa mi tingganay mga idol. Wala ko gatagad sa iyaha. Kay sakit kaayo ang iyang gibuhat nako. Please, Kuya Totoy, og lola hubag. Tambagi ko ninyo ang inyong letter sender, Joanna. Maayong hapon sa tuan letter sender nga si Joanne. Shout out ni mo dia og maayong hapon. Maayong hapon usab nimo din ha, Kuya Totoy, nimo po my loves, kabisyo o kang Niljon, kang Jason, kang Delia, kang Mitch. Hi. Nahala, aritang Inday Joanna. Tama imuhang mga premonitions, tama ang imuhang mga hihuna-huna nga betrayal. Siyempre ikaw gud ang asawa. So, kung mag-away man nagtiayon, dapat stays inside the house argud na. Naman lang kay ka istoryahan katong imong best friend siguro. Mo na toy mo kuan sa imong outlet to nimo ng tawhana ba. Ikaw asawa or imong bana. Namo gud mo best friend. Mo na sultihan. Masabtan ta na. Pero kung ang imong istoryahan ang imong ex, murag na nagi something wrong ana. Di ba la? Mauman. Unya, ganahan yun kaayo ng export mo comfort. Kay kailagod siya ni mo, kabalo siya kung asa dapit ang kilite para nga ma-okay na dayon ang mood sa imong banaday. Yes, sa kadaghang tao sa kalibutan nga ang ex man gid mo. Kaya na mo history, kaya na kay pagsalig niya. Oh, okay, wala problema. Pero sa ngalan nga nakay asawa karon, nga imuha untang kasyeran sa imong kasuko, nga dito antay buhos nimo palitan mag-away mo. Ngayon dito pa magiging taon sa ex nga. Ex means wala na. So meaning katong bata ray imuhang obligasyon dito kay mo anak man nimo sa imong ex. So wala labo tong asawa. Mao gani nga kung unta na may problemang duha day. Sulbaro ninyong duha. Dili kay adto siya dito magsigig marites sa iyang ex. Unya ikaw iyang daot-daoton dito libak-libakon. So sa tan-aw niya masulbad bang problema ana? Pagkakurokong ho. Simba ko palayo, di mi magdahom nga magbulag mo ni partner nimo, pero sangan nga ikaw ang mas nakasabot, do ang paghilom-hilom. Maka ayo sa imuha kay kuan ba kanang peaceful siya, mingaw, way samong pero deep inside sakit man gud siya. Ang kalaban nimo ang tawo nga imong higugma, mayra po nahibawan nimo para siguro gibuhat siguro ni para kuan siya mahimag mata siya sa iya mga binuhatan nga dili day makaturunganon para sa imuha. It is very unfair sa imuhang side. Maog yuday kay imbis nga siya imong bana, siya ang number 1 nga mo protektar nimo sa inyong kaminyoon. Unya siya naman oy sigig pangmarites sa imuha. Maong sabotabol kaayo ng imong kasukong gibati. Dugang sa pagampo, pagpaningkamot nga, maguli niyo ang panaguban para di maapektuhan ng mga bata. Kalimti na to mga butanga to. O kalimti pero, kuan ba, kanang gamita tong instrumento para mausab siya. Kaya ikaw man ka nagbinuang sa iya. Salamat sa mapapadag suwat o pagsalig niya itong programa. Ako,
si Kuya Totoy. Ug ako si Lola Hubag. Feel good lang. Always.